Hello, good morning everyone. Balik ko sa akong buhatong taga-punta. Ibapod na po diay o diretso na ko para madali nga nga itong buhaton. Madali ang ligo-urak ang buhaton kay medyo tugnaw jud ang palibot ug ang tubig bugnaw kaayo tungod sa panahon karong adlaw nga dagkon ang walay adlaw nga nagpakita. Ang tubig bugnaw ang tubig isip wajud tay gana kaayo maligo basta bugnaw ang hangin, bugnaw ang tubig, magpurog-purog ta sa katugnaw. Nagumana ka og ligo, mag-ilis na o mamutang sa mga anik-anik sa kalawasan, hid-hid sa nawong aron ko na muputi, pero bawag ni puti. Kung humana na, mag-init na taog tubig, aron muhigop o init nga gatas, atong parisan o cookies or panbaron or biscuit o unsay available ninyo diha sa inyong mga panimalay or diha sa inyong boarding house. Higop ta gatas para nakata energy mo kuspos sa pagtrabaho kay lisod na mo duty ta og walay kaon or walay sulod atong tiyan kay mabuang taan na Ginoo ko Lord. Mukhaon jud ta sa saktong oras para dili ta mabuang og dali kay luoy ang atong lawas atong pasagdan. Kita may gansi o paningkamot kay kitang tanan nang ginahanglan magtrabaho kay kinahanglan man og kwarta. Laban lang jud sa kinabuhi. Moday ni ang among adlaw karon, ahong adlaw karon by the way. Wa gihapon si haring araw pero mura mo pakita ni siya afterwards. So that, nag-prepare na ko sa mga gamit, nagdala ko og mga anik-anik, mga cellphone charger o mga snacks na mo. Prepare na sa bag kay mulakaw na padung sa workplace na hon, which is ato sa Muling-Huli Salon. Muna ni ang householton nga shoes ay slipper di ay o padung na kumugawas sa akong kwarto aron padung na sa Muling-Huli CPG ang